Nawa na lagi ang logo. It's been a while, char. Nawa na lagi. Ano na? Nawala na dyan dahil last na ko dili kay kompleto pa ang logo and all. 12 na dahil. 12 na ni Ron. Muna ni ang... Dili ko kayo final. Muna ni ang latest. Nawawi na dyan ko din. Char. Pila ko ka man sa absentee. 4 months ko na absentee. Mo gani. Nini askin. Basta ni show off na ko itong camera. O na dyan. Scar akong ilong. Siya tayo gibutangan. Naming cream. Masunod dayon kayo. I-leave siya for 30 minutes. Kita ka ng black. Mabag-ura dyan siya. Masiguro agon ni. Kita dyan ka na. Itupis. Laser sa imong naong day kay butangan ka ikuan ka ng ice roller dayon kay ang maka-feel jud kag pressure sa imong naong day kanang sa init gani day. So muna day kanang ang procedure niya kay okay lang. Init kay sakit. Char. Oh, nisugod na og it red ako ng as in gigrabe dyan ni kuan Madam Nurse ang kuan ako ang fractional which is great. Buwa na kayo no. Kailangan dyan ka magkuan day sunblock na dyan day karon na era kay sunblock era na sa taan ni no to ligo dagat for 2 months or ano. Okay, if maligo kag dagat 1 month day hindi matay dyan yung skin girl. Freezer derm na sunblock. Ay, di siya sunblock ka ng tinted sunscreen. Man, mabutang ka ba kay rough kay siya dahil anong texture na kaya akong skin. Kaya mo feeling sa skin, mo fractional ka dahil kay init kay dahil kanang di mabangbang og aircon dahil kanang ang feeling sa imong face karon kanang init kay siya dahil kanang init kay tanan dahil mabuang ko dahil. So na-promo si Doc og fractional kay kuan na lang kanang instead of 10,000 per session kay 30k 5 sessions so mahugra siya og 6,000 each session so maka-discount jud mo ana October 31 so if you're watching this kanang laban na dai so maura na siya dai maura na ang kuan dai man ako na ipang-play ang mga before and after sa akong skin sa Beauty Central and enjoy my cute little vlog. Char. See ya. Daghan kanang panahon na de kay nilagom jud ko ana de madaghan kay kog dark spot o kanang mga bugas-bugas na kanang bitong mga dark kanang mga redness ba o kanang mga scarring sa una pero dili lubak kanang tong mga discoloration kana dye. Kasi auto kay butangan kag naming cream. Ang kana naming cream mo nam jud siya dai pero ka laser gani sa mong dagway di maka-feel jud ka og kuan dai kana nay murag na ay something mo agi mo latay-latay ba di ko kayo na mo siya hulmigas pero mo na lang i-term mo siya hulmigas dai pero ay ang painful na sakit or paa or ana kay dili ni nating to compare sa kanang kuan dai hulmigas basta na jud siya yung own sakit-sakit feeling de pero di siya sakit de it's not painful pero ko ana jud siya de kanang pressure jud siya de kanang maka-feel jud kag init ba kanang init jud kay dai mabuang jud kay init girl like I said sa akong katong bag-o na jud na latest na update na si Co2 dai man mo ni ang forma niya dai kanang laser jud siya de kanang square kanang kita kanang forma sa kanang siga-siga sa red dai square sad ang forma sa imong dagway dai mo na siya girl ang tingog ana kay mura jud kanang nasa mall dahil ka ng tit jud siya girl. Imo na live i-boost. Kung pa YouTube na lang no. Na after sa laser de kay butangan ka og cooling mask. Man after dayon kay katong ice roller. Man mauna na siya man wait ka og 2 months or ana after healing dahil kay if imo sigihon sa imo skin dahil kay mura siya wala na siya time for healing dahil basta naara siya mo na bantayan dahil makita ang result ka na mo ka na mo siya undangan og 3 months 2 months ana dahil
Dapitan na panahon na ba kay what ko kay bangon daghang kikubugas feel na ko kanang kanang na hormonal imbalance ko anang panahon na kanang ni undang na kog pilas and all tanan maning gawas na ko mga bugas tanan sinang gawas jud sila day sumuot to day na apil ang mga bugas tanan man apil akong ilong man ko ana na siya pero sila na pimple ug mga dark spot day man mo to nakalimot na sa ko unsa ni na session day kay kanang itong maglatang-latang ko day man ay ko yung mga mapa-laser ko day kay kalimot ko video ana kanang igo ra picture ana basta nakalimutan jud ko pila ni ka session pero on date day kay bawo jud ko day kay naa jud na sa kanang video history kanang mga you know what I mean so mo to siya day man same ra gihapon tanan ni repeat jud tanan day na naming cream man dayon kuan istogan na ay kanang what og 30 minutes para muna mo madayon si Co2 laser na dayon man ice roller og face cream and ana are good para cooling effect and ana mura na siya day repeat ra siya day hantod maabot na imong desire sa imong gusto sa imong kuan day kana sa skin jud day kay in ani na procedure sa CO2 day kay it takes time jud day kanang if ever gani gran jud ka mapahamis dayon day kay imo jud siya ilat ang og kuan day once a month or every 3 months based akong experience day kay dira siya makita day pero if ever imo every month sad kay wasa ko kas try pero ang suti nila kay pwede ra siya every month pero if magran jud ka kanang makita imong result and ana kay imo jud siya ilat ang og 1 month after or 2 months kay para makita nimo ang result baka naman tong ni healing na imo naman makita nimo imong pores kini gamay siya very light ana di jud siya ingon na kuan dayon na drastic na kanang mugamay dayon pero if ever kanang imo jud siya ilatang og pila ka months makaingon ra bitaw jud ka din na mo ni even lagi akong skin tone ni even lagi tanan ni even ana kasi makaingon ra jud ka day so mo to man multi benefit man na ang CO2 kay daghan kay na siya mga daghan kay siya kuan benefits jud kanang uneven skin tone and textured, age spot, sun damaged skin, acne scarring, large pores, effect jud na kanang bitong makita jud mo kay kanang large pores jud day o kanang bitong mga kanang acne scars, kanang mga deep scars jud day kanang mga lubak-lubak day kana ma-conceal jud na niya day pero it takes kuan jud day kanang pila ka session para makita jud nimo kanang wow she works ana day man tinuod sa nang kuan ay fine lines and wrinkle kay sabi tanong ko sa akong forehead day kay dili kay siya mo wrinkle jud day kanang bitong kanang mag-story tag facial expression kay mura ko kanang feeling ko mura ko na pa botox ngana na gani kay tuog sa kanang tightness ang feeling basta ana siya day. Hello, balik na sa beauty central. It's been pila na ka months kasi suwatan ako sa date. Char. Ni kay mo ni ilang new kuan paandar na facelifting threads 100,000 ang rate man instant result din siya as in like instant jud din siya die instant noodles die char karon kay mo pa-laser ta day amot na kapila na junior session day kanang to absent ko kalit day kanang malatang-lata ang mahamis ra man gihapon mo effect ba yan ayo pwede ra na it's been 2 years na ni Dr. Charles So, pwede na. Nakasuway na ka nga na fractional nga part. yes mas ganahan gani ko kay kanang ito ang kanin diri dapita of course og kaning scar na ko na dark ba molested na biya jud niya adi ka katakon niya Sabak. Niya. Okay na. May double-double. Puwa kay mong diri. Kaya siya kung double. Ano yung dute? Pagkaraw ka na mag-video jud. Oh, diri bito. Nag-video jud to. Ang buto. Basi mo pa ka nakuha na ito. Sige lang. Gwapa bito ka no. Ayaw ba? Ano siya dahil? Di na kayo siya kuha ka Butang mo siya sunscreen na tinted. Yan, more na hitabo. Mas grabe siya sa cheeks. Diba? Mas grabe siya akong scars dito sa ako ang right. Achieve ko niya ang glass skin effect. Sinaw-sinaw siya. Di siya oily dahil. Why Gemma? Ako kabantay ka anan ako diba mapapa man na. Wala jud. Ang shine kay is there. Oily ba jud siya? No, jud ang shine. You know what I mean? Char.
Nakadyan ang forma sa skin, effective dyan ang CO2. This is already 11th session, like I said before. Char! Subuang.